Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Tawga lang ko sa pangalan nga Monet. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay kini akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, "Kapag Ako ay Nagmahal." Recorded by X Thunder Gaming. Troy, nabdos ko. Unsa? Ay, kung nga wa ka mag-inom og pills. Troy, Nahibaw kang di pa ko andam sa obligasyon isip usa ka amahan. Wa pa ko matagbo sa akong pagkaulitaw. Pero ato man ning tinuyuan. Ha, ato? Ingna hinuon na tinuyuan nimo. Tuyo gyud nimo magpamagdos ka. Aron anha ko magapos nimo. Troy, Ipakuha na ba ta? Pero kung dili ka, problema na nimo. Dili ko mo barog ana. Barugi na nga ikaw ra. Kay kagustuhan na nimo. Troy. Hala, unsaon man na? Unya, mapatyan kasi mong papa, ana. Di kung may baw siya mabdos ka. Ha, unya, dili pa kita barugan ni Troy. Ambot lang dayo, uy. Dalipog na piti ko sa kong buhaton. Atoan na lang ang pamilya ni Troy, day. Sultihi ang mama og papa nga mabdos ka og si Troy may amahan. Maayo ka, day. Unsa? Mabdos ka? Ug dili ka barugan ni Troy. Oh, tita, tito. Sorry ninyo nga nianhi ko. Wa may baw si Troy nga nianhi ko sa inyo kay nahibaw ko masuko siya. Gusto unta niyang ipakuha ning akong gimabdos pero dili ko musugot. Ay, Ay, in town. Kada kung saan ang iyang nahuna-hunaan. Wala gyud ko mahibaw sa angay na kung buhaton anak-anak nimo. Salbahis ko di bata. Oh, diya na ay. Maupay pag-abot. Tito, tita. Troy! Oh. Ngunit? Niya ka? Ikaw ba? Gago ka gid no? Kung sa plano nimo, ha? Imong ipakuha ang bata, nabuang ka na. Naunsa ka naman in town, oy, Troy. Di pa dako nga naunta mo na mugtarong sa imong mga igsoon. Pero ambot og diin ka kahanang imong kinaiya. Imong mga igsoon dili man ingon ana ba? Ikaw ra ginalahi. Ma. Baruginis mo nit, ha? Kung dili ka gusto nga palayason ka na mong mama nimo dinhi. Oh, pa. Ayaw migsupa ka, Troy. Kana kung naa pa kay respeto na mo isip imong ginikanan, barugi ang imong gibuhat. Oh, ma. Salamat ha nga nag-usap ka gyud para namo ni Inday. Ako may angin magpasalamat nimo, Manit. Tungod kay wa gyud ka ni give up nako. Tungod kay love kaayo ti ka. Ug buhaton nako ang tanan aron di ka magmahay nagpakaslam ko nimo. Ay, edit ha. Si Dero, may maning nanawag. Hello, ay. Oh, mau ba? Oh, sige, sige. Manangit lang ko sa akong asawa, ha? Oo, lagi. Mo-text lang ko. Okay, bye. Sige, bye. Nga naman ko na dong. Unsa may tuyo ni Ronnie? One day, okay na nimo nga muadto ko sa ila. Birthday man sa iyang asawa, good. Taod-taod na sad gud nga wa mi mag-jam ba. Sukad lang nga naminyo na mi. Mao ba? Okay ra oy. Basta ayaw paggabi og maayo ha. Ayaw sa palapis inom. Unsa kay maayo, kuyog na lang ta. Ayaw lang dong uy. Ani ra ko sa ato. Mapabaya tuig si Inday. Hibaw na sa taaning imong anak nga di ini ganahag sapa. Mao sad. Pag-amping dito ha. I-greet na lang ko happy birthday sa asawa ni Ronnie. Ah, sige na. I love you. Ay, mukoy sa ko sa akong pilang ba. Uy, Love ka ni Papa na ka. Balik ko sa Papa ha. Sige na lang ka na. Kadili ko gusto magapian ka. Sige, day. Maayo gani kay na okay ra gid mong Troy day no. Maula kitay. Nalipay kay ko sa iyang gipakita mausaban. Di na pareha sa una. Mao lagi. Kay kung ako mo sa imong lugar niya, parehas lang gyapon sa una. Na, dili gid na magsilbi na ako. Makigbuwag gid lagi ko, bahala na. Ah, lahi-lahi sa taday. Kay ako mo fight lang gid ko. Bahalag lisod, bahalag sakit. Lahi gid ta day. Kay ako, bisag unsa pa nako ka love ang usa ka tawo no. Pero kung tan-aw na ako nga ako ra may ni fight sa among relasyon, aw dili na ako pagsun uy. Lisod pod kung ikaw na lang may nahigugma sa imong pares, di ba? Unya siya wa na. Day. Recorded by X Thunder Gaming. Day, ayun lang ko pabutas pa ni hapon ha. Birthday sa akong kauban sa trabaho, ning imbitar. Ah, mao pa dong. Ah, sige dong. Ah, sige na, ato na ko ha. Kaya tingalig maliit na ko. Ah, Sige, amping. Sa gunso naman iyang mga lakaw. Di na lang kay halos manangkit. Nilakaw na sa day si Troy Monet. O, ma. Ay naunsa biya yung tao ng bana ni mo eh. Nigara naman sa nagsugod. Ma. Bisag ako ng anak si Troy, no? Pero ako'y salig sa mga lakaw, anak niya. Ah, panidin ang bana ni mo. Tingalig doon na nagikabuang ang lain. Ma. Ay, nakatuog na siya. Anong gikulpaan man ko? Ang iyang cellphone, nadapit siyang unlan. Akong kuhawan niya. Maghinay lang ko katingali makamatngan siya. Ay, nakuha ko na. Mamasa ko sa iyang messages. Halos gikan man ning Ronnie tanan niyang message. Ako basawin. Naipaw ko sa imong kabuang bay. Traidor ka nga pagkaami ko. Ha? Kung ano kung nakatext man si Ronnie ingon ani ni Troy. Suot man kayo ni sila. O kauban bakit sila sa trabaho. Unsa man kayo hinahitabo? Nakaluto na ko sa atong pamahaw. Dali na, kaon na. Wow, kalami ko na ni. Tusinog itlog. Oh, ano naman ka? Doon na kay problema? Dong, nalang ko ipangutana. Oo, unsa man na? Samtang natuog ka, akong gikuha imong cellphone ug namasa ko. Oh, Nakita na ko ang message ni Ronnie. Giteksan ka niya traidor. Ngano? ah, Dunay problema? Ay, wara oy. Ah, gara-gara ra nga text niya eh. Tingalig na akay wag gisulti nako ha. Wa lagi. Kagahi ba ni mag-uwi? Ug sa sunod ha, ay pangilabot og cellphone ha. E di ra ba gyud ko manghilabot sa imo. Troy, Ug kung di pa ka mukaw diha, paawas ako tubangan eh. Makaguba kag adlaw da. Nahibaw kong doon nakakitako na ako, Troy. Na-sense na ako nga doon nagkikitako na ako. Uy! Niya ka magidinis gawa sa mong opisina, Amrit. Nagpabot kasi mong manlaking bana. Ang gabi naman. Huwag di maulisin niyo. Mabang niya ka, tungod kay nagduda ka, ha? Ronnie, ang sama na pagka-istorya ka. Guwapa man unta ka. Lamig pa sa tanawon. Murag guwapa agiig anak. Ronnie, mahimo ba? Buhi lang ko. Hmm? Imo ba lagi kapika pa nga ubokon? Nga nang makaguan ko ba magkanang imo ba na? Uy, ngawa man ay ayo. Ronnie, Ronnie, unsa pa? Buhay na ko asawa! Dili ka ang isumba. Ina ka pasawa mo! Ah! Roy! Roy, husto na! Husto ba? Husto na! Kini sa imo? Ronnie! Please, hunong na mo! Kaya naman, ha? Di ba ko pwede mo hikap sa imo asawa? Pero sa akong asawa, pwede kang muhikap, ha? Troy! Troy, unsa di ka tinuod? Ha? Ulit, parehas tang gibuang sa itong mga pares. Ang tanan na imong may laking bana, kung wa ba siya gitago nimo. Unsa pa ba ako buhaton? Ha? Kuwang pa ba di ay? Ngunit sorry. Sorry kayo. Pasaylo ako. Abi man ako nagbag-o na ha? Ano ba? Unsa ba isa na ko nimo? Unsa? Ngunit, wa kay sa. Iyan ako ang sayo. Iyan ako. Sakit kayo, Troy. Sakit kayo. Pasaylo ako nito. Pasaylo ako. Monet, kung gusto ka na mo pahawa o mubiha sa akong anak, dili ko ikaw mabaso. Hawa kay angin pabalakan tungod kinakasabot ka ayo ko nimo. Ma? O nga no? Tungod ba kay anak ti ka ah? Nagtuo kag mulaban ko nimo? Kung ako pa nga asukar sa imong asawa no, Troy? Hagbay ra gyud kong ibiya nimo. Ambot ang pagnaunsa ka, uy, o giunsa nimo paghuna-huna. Pamilyado ka na. Wa man lang ka makonsensya sa imong gibuhat, ha? Samtang imong asawa nagpaabot nimo sa pagpauli, ikaw nagpalami kas lain. Asa naman ko na imong utok ana? Maong ikaw manet. Biya kung tan-aw nimo maoy sakto. Basin pag makaamgol ni sis iyang sayop. Day, ngunit pasaylo ako. Pasaylo ako. Unsa na may desisyon nimo, Monet? Ma, di na ko kaya. Oh, Kung nasakitan mag-uskipuhan sa imong anak na ako, ma. Mas masakitan ko kung mawa siya ako sa higpit. Monet. Day, ngunit. Ako nagpakasal ni Joy aron mo give up sa ingon inilang kasayon. Bana na nako siya ma og may anak na mi. Dili ko gusto mo give up sa mong kaminyoon. Dili ma. Monet. Dili pa ako milita ng asawa parehas na akong mindset. Pero siguro para sa uban makalagot. Makalagot ay hunahon-naon kay lagi martir ako no kaayo ko. Pero mahal ako si Troy. Sakit man, pero malipayon ko uban niya. Dini na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao gud ang mga higalan kaagi ni Monet nga taga San Carlos City uban sa awit ngayon gipangayo. Awit kanigulahan kapag ako ay nagmahal.